misteryosong balay. Sa usa ka gamay nga lungsod, adunay isa ka dako nga balay dapling sa dalan. Kani adto kay tiyada og makaingon gid ka og kanindot sa balay. Apan paglabay sa unom ka tuig nga walay nagpuyo, mura kining nahimong haunted house. Sa kilid sa balay adunay pabrika nga buhatanan og pan, ug usa ka dakong bakanteng lote nga ginahimong parking lot kini. Bisan sa adlaw, lahi ra gyud kay bisan kinsa nga moagi dinhing balaya, hadlok mo tan-aw. Daghan ang nag-ingon nga kung tutukan nimong balay, murag adunay mga mata nga nagtan-aw usab balik nimo. Tungod kay dugay nang mulay nagpuyo. Nakauna-huna ang tag-iya nga iparenta na lang ang balay. Apan, ang mga nag-abang kay dili magdugay. Adunay uban nga muhawa human sa pila ka semana, ug ang uban pod pila lang ka bulan ang kadugayon sa pag-antos tungod sa ilahang kakabatian nga kahadlok sa balay. Usa ka adlaw adunay miabot nga bag-ong nagrenta. Siya si Aling Lenda. Usa ka kugihan ug nahimong amahan sa iyang mga anak. Aduna siya'y upat ka anak, usa ka babae ug tulo ka lalaki. Nag-abang siya aron magsugod og bag-ong kinabuhi o magtukod og gamay nga negosyo para sa kaugmaon sa iyang mga anak. Plano niya nga abrihan ug utro ang tindahan para naa sila'y pangkwartahan. Sa unang adlaw nila sa balay, nalipay kaayo ang mga bata tungod kay dako ang lugar nga madulaan ug madaganan sa mga bata para naa sila'y lingaw sa balay. Apan, samtang gilibot ni Aling Lenda ang matagsog sa balay, adunay lahi siyang gibati. Hilom kaayo ang palibot, bisan naa lang kini daplin sa dalan. Ang hangin sa sulod sa balay, bugnaw kaayo, bisan init ang panahon sa gawas. Daghan bahin sa balay, ang ngit-ngit kay hinay ang suga. Dako gyuday kaayo ning balaya, sulti sa iyang kamagulangang anak. Oo, tubag ni Aling Lenda. Busa, inahanglan nato ng limpyo ug ayuhon para nga makasugod na tag pamaligya sa tindahan. Sulod sa pipila ka adlaw, busy kaayo ang pamilya sa paglimpyo sa balay. Giayo nila ang mga daang butang o gitangtang ang abog sa matag kwarto. Hinay-hinay usab nga naabrihan ang ilang sari-sari store. Nagsugod o kadaghan ang namalit sa ilang tindahan. Nalipay si Aling Lenda, kinakakwarta na sila. Apan, human sa pipila ka gabi, nagsugod usab ang mga katingad-an ng mga panghitabo sulod sa balay. Usa ka adlaw, samtang tulog kaayo sila kay gipang kapoy. Nakamata si Aling Lenda tungod sa saba nga murag adunay naglampaso sa sala. Nakamata usab ang iyang mga anak tungod sa kahadlok nga ilang gipangbati sa maong naglampaso. Ma, ano sa to? Ano na ang may naglampaso? Natulog pa man si kuya? Sulti sa iyang anak, niya nga si Rose. Shhh! Matulog na mo, kay eskwela pa mo ugma. Basin og guni-guni lang to. Sulti ni Aling Lenda. Kipasagdan na lang nila ang mga nadunggan nga tingog tungod sa kahadlok, pero wala kini inihunong tindog si Aling Lenda ug niadto sa sala. Pag-on niya sa suga, kalit lang nawala kini ug ang lampaso nakit-an niya sa tunga sa ilahang sala nga gitaguan nila kini sa kilid. Kinsaman mo? Ayaw taon mo pang hilabot ka namo. Nagpuyo na may diri nga malinawon. Sulti ni Lenda. Sa kahadlok nga sagol, kasuko kini. Nibalik si Aling Lenda sa ilahang kwarto ug wala na usab nila nadungog pa balik ang maong tingog. Pagkabuntag, sayo kaayo ni bangon si Aling Lenda aron magluto. Samtang nagaluto siya sa likod sa balay, nakahinumdum siya sa mga nadunggan kay tungod nakabati ug kahadlok, pero wala niya kini gipakita sa iyang mga anak. Samtang nagluto siya sa likod sa balay,
kalit na ay nanawag sa iya ha. Og psst, psst. Kalit siyang milingi sa likod apan walay tao. Rose, mga anak, nakamata na ba mo? Wala siya nadungog nga tubag gikan sa iyang mga anak. Wala niya kinipan sina ug nagpadayon sa pagluluto. Gikanta na lang ni Aling Lenda aron dili mahadlok. Sa pagbaliwala ni Aling Lenda, naay nanawag na pud kaniya. Psst, psst. Sa ikaduhang pagtawag, nasuko ug nahadlok na si Aling Lenda. Kinsa na? Ayaw ko binuangi kung kinsa man galing na pahawa dinhi. Ayaw may hilabti kay wala minanang hilabot ninyo. Pahawa mo dinhi. Wala napugong ni Aling Lenda ug kalit ni dagan sa iyang mga anak ug gitan-aw iyang mga anak kung mata na ba o gibinuangan lang siya niini. Pag-abot niya sa kwarto sa iyang mga anak, tulog pa kaayo kini kay walay klase. Diyos ko, Mariusep, kahadlok ba ani? Honghong nga sulti ni Aling Lenda samtang gaapa sa iyang mga ginhawa. Nibalik sa Aling Lenda sa kusina kay iyahang niluto niya bayaan niya. Naginihinay lang kini og lakaw, pabalik, ug nanglingilingi sa kilid sa kahadlok nga iyang nabatian. Sa pagbalik niya, nawala na ang kapangsitsit kaniya. Og dakong pasalamat ni Aling Lenda ug nagpadayon siya sa iyang pagluluto. Human kaon pamahaw, nagbantay si Aling Lenda sa tindahan. Daghan gihapon ang namalit sa ilaha ug ang mga bata nag-eskwela. Si Aling Lenda na lang ang nabilin sa balay. Hapon na, pauli na ang iyahang mga anak. Nakauna-huna og luto si Aling Lenda ug himo og turong saging para na ay i-snack ang iyang mga anak pag makauli na kini. Paghuman, nigawas si Aling Lenda, nakita niya nga grabe na ang dahon sa ilahang balay. Nanilhig si Aling Lenda sa balay sa bakanting nga lote nga napuno sa mga dahon sa mangga. Sa pagpanilhig, kalit nga niabot iyahang mga anak. Bless ko ma, sulti sa iyang mga anak. Oh, naanaday mo? Sulod na mo og mag-ilis kay na ako giandang maturon sa lamesa. Sulti ni Aling Lenda. Nang padayon si Aling Lenda sa paglimpyo, ug kalit lang ni sirado ang bintana sa iyang likod. Gitan-aw lang kini ni Aling Lenda ug wala siya nagpadala sa kahadlok ug iyang gibaliwala na sad kini. Usa ka gabi samtang natulog ang mga bata, nakadungog siya og hinay nga mga tunog gikan sa taas sa balay. Sa una, nabunahuna siya nga basin ilaga ato. Apan sa dihang iyang gitan-aw ang kwarto sa iyang mga anak nga natulog, nibalik ug wala nagpakita og kahadlok si Aling Lenda, pero sa pag-istorya samtang nakahigda siya, otro niya nga dunggan ang mga tunog nga murag tao. Grabe nanindog iyang mga balhibo ug tagbaw ug apa sa iyang ginhawa tungod sa kahadlok. Gakakusog na iyahang heartbeat sa kahadlok ug nabantayan niya nga naay anino nga niagi sa bintana ug paglingi ni Aling Lenda nawala kini. Isa ka adlaw nangutana siya sa mga silingan mahitungod sa mga kahadlok nga iyang nagadunggan ug gagakakita sa balay. Nay, dugay na ba na ay gaparamdam diri o mga kahadlok diri nga balay? Ay day, sulti sa tingkulang. Dugay ra nga naay mga gapakita diha nga balay. Naay gapakita nga wetlidi, mo nang mabantayan namo nga mutan-aw mi diha. Naay usab mga mata nga mutan-aw sa imuha. Ug anak pa nila, diha namatay ang babae nga tag-iya og iyang lola ug gituuhan nila nga sila ang kaparamdam. Mao di ay grabe kayo sila magparamdam. Basig dili gusto nga puy-an kini sa uban nga tao. Sulti ni Aling Lenda. Nakauna-huna siya sa tanan kaagi nga kahadlok sa balay, ang pagsitsit, ang mga bintana nga kalit na lang murag nay kasuko, ug ang mga anino sa gabi kay isa ka white lady. Siguro day kay sa nagrenta ani nga balay katukayan nang hawa raman sila. Tuod
ug kanila dili nila makaya ang kahadlok sa ilang ginabatian kay pirmi na lang daw kini magaparamdam sa ilaha. Dugang sulti sa tigulang. Salamat nay. Ako pod nagplano basin og mohawa pud mi diri kay grabe mo kaon lang kurente. Bisan pa og wala kaayo gamita ang mga suga ug TV. Unya dili makaya ang mga kahadlok pati akong mga anak gaapektuhan tungod sa mga nadunggan nila diri nga balay. Sulti ni Aling Lenda samtang iyang mga balhibo nanindog kini. Isa ka gabi human nila og kaon, giistoryahan ni Aling Lenda iyang mga anak sa iyahang desisyon nga makaayo sa ilahang pamilya. Mga anak, nagplano ko nga muhawa na kita diri nga balay kay tungod sa kahadlok nga mabatian ninyo ug ako gaapektuhan pod ang inyong mga concentration diha sa pag-eskwela kay dili magka-study tungod gagahadlok magpagabi. Sulti ni Aling Lenda sa iyang mga anak. Ma, kung unsa man imuhang desisyon, uyon lang pud kami kay dili na pud namo kaya diri nga balay. Maalad na lang mi pero di gihapon malikayan ang kahadlok. Sulti ni Rose. O ma, kanusa man ta mamalhin ma. Sulti ni Joshua. Ugma puhon mga anak, kay Sabado naman, para matabangan nato og limpyo og hipos diri ay hatamang lakaw. Busa pangatulog na mo didto og sayo. Katamang hipos ugma. Sulti ni Aling Lenda sa mga bata. Sa pagtindog nila, kalit lang ni Palong ang suga sa ilahang sala. Mama! Sulti sa iyang mga anak nga nahadlok. Ayaw mo pang hilabot. Manghawa na diri ugma para sa inyong kalinawon. Sulti ni Aling Lenda. Nanulod sila sa ilahang mga kwarto ug natulog na lang sa panghitabo nga kahadlok. Buntag na. Isugdan na nila kini og panglimpyo og hipos ni Aling Lenda ug iyang mga anak. Dako ang kalipay ni Aling Lenda sa iyang mga desisyon nga makaayo sa iyang pamilya ug sa mga espiritu nga gabantay sa balay nga malinawon. Hapon na ug nakauli na sila sa ilang payag. Sa pagpuyo ni Aling Lenda na ay kahadlok ug nagpabilin nga kusgan para sa iyang mga anak. Sa pagbalik nila sa iyang payag, malinawon ug malipayon sila nga nagpuyo sa balay uban iyang mga anak.